Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Tay pamangutan ako. Ngalong kontra ba ni Mos Johnny? Ang nga hambugiro man natawhan na, mo nga nagplano mi si Tia Alicia nga palayason si Johnny ining dapita. Mao ba? Boss, may katawa ka man gudi ha. Oo, agmuhila ko. Nalipay kong naghuna-huna nga ikaw nang-apply dyan kag trabaho din sa amo. Kaya doon ako'y kasabot sa pagpapasa ng Johnny sa akong daan. Iyay, dumot yun din inyo, boss. Mula? Ha? Daan pa sa una, mga bata pa mi, lagot ko na niya. Lagot ko ng tawahan na. Bitaw, no? Nahinomdom ko ninyo sa una. Dali kay mong magkasinukmagay. Mao! Itong kay hilas kay manulti ng ungok nga dako. Unsa may ngana ng katapusang nitso nga imong nakuhaan og picture abay? Tulo man ni sila abay. Ang duha, bag-o pa nga nalubong. Oh, mo ba? Unsa may ngana nang nila? Kining duha nga bag-o pa. Cleofe Alquera Cleofe Alquera. ug Susana Gador. Kining daan na kayo kuan. Belinda Tango. Hain magkaan ang tulo ang nawa nga picture, no? Wa ka katimaan sa nawa. Wa, oy. Mura man og paparehas nag naw ang tulo ka musuliyo. Hello guys! Uy, Uy, gwapa! Ikaw ang gada na. Skang timing nga si mong pagtunga din sa sementeryo eh. Og nga ng timing man? Tungod kay doon na may kipangita nga picture. Jenny, mao na nga akong gibalik din he. Ah, ah. Kay niyaman akong isa ka picture. daan pagkuna ni mo. Hain man. Ni ara oh. Ah, Dato mo di kaayo na naas picture? Si Doña Cleofe Alquera? Doña Cleofe Alquera? Oh. Niya ang gipadako na ko ang picture niya oh. imong gibad ako? Ambi ko no. Klaro natuod kayo ang iyang naw din yun. Imo na lang na. Oh, agbiliban ako ni Melchi, ay. Kawas nga gwapa ka na, buutan pa gyud ka. Sexy pa gyud. Thank you, Mick. Miga na ta, ha? Sure. Hoy, Johnny. Seryoso lagi kagtutok ng picture sa patay. Akuan ka nang ang akong lulok-pilo, ang akong gitutukan. Hindi pa imugod kay siya og naong sa iyang mga picture. Nawa. Unsa huna-huna ninyo ang mga pictures? Doon ay buot ipasabot si Lolo sa iyang pagpakuhag picture ining mga patay. Tumpak. Parehas na huna-huna, Mikmik. Doon nagirason kung nga nung napapicture si Lolo nimo ang mga patay, Johnny Boy. Bitaw, no? Unsa man? Gusto mong tabangan ta mo og solbadan ng inyong mga pangutana? Ah, Maayo biya kay ko ng mga mystery tour ba? sure ba? Ay na lang, oy, Melchi. Nga naman. Mo lang ni, Melchi. Salamat na lang. Abay, Mikmik, dali na. Ato na mi, Melchi, Ayaw na mo paglakaw. Uy, magsulti-sulti una ta. Nirot biyang istambayan din is minteryo o kay Mingaw. Mao naman niya nga mong pinuyanan. Di namin mabaguhan. Ikaw na lang pag-enjoy sa kamingaw din eh, ha? Johnny, ayaw una. Uy, Melchi, ay lang pagunit. Unsa man ka? Gusto kang bayaran na sa tikas pagkunit na ko nimo? Kanaray din ako pabayuran, Melchi. Ato na mi, ha? Bye-bye. Melchi, ako na lang mangayo pa saylo sa kasnab sa kong abay Johnny, ha? Nga naman na siya, uy. Mura man na siya mapasok kung akong gunitan. Unsa man? Doon na siya uyab din sa sementeryo? Ambot lang.
Pasig na ah. O saan ang mga patay? Pabitaw ko kahibaw ba yun? Suod manggid mo anang Johnny. O, unsa man, doon na siya uyab? Wa na siya uyab. Oh, wa man ka din na siya uyab? Ngano istrikto man siya? Ngano dili man siya magpagunit sa bukton? Aw, unsa man, bayot na siya? Oh, doon lang. Di lang gitingali siya ganahan nga hikapon. Sa ato pa, o wa gid ka makahikap anak niya? Wa, good. Nung muhikap man sad ko. Parehas maming laki. Feeling lucky kiti ay ka? Mao. Mao nga, ayaw sab kay og sikit na ko kay ma-in love niya ko nimo. Unsa? Ang katawa man ka. Seryoso ba ako? Kwapagod ka. Sexy. Kuyaw kaayo ko, ma-in love ko nimo, Milch. Ay, lang ka in love na ako, oy. E, dili na ko type ang mga tumboy. Oh, mao ba? Di dahil, sige, mo na lang kog lakaw eh. Oy, ayaw ko biyai. Ulay-lay, matagbay. Pwede git ka na kung biyaan, day. At ganahan pa mo ko makiksulti ni mo. Sa pa may gusto mong pakisultihan ako ba? Unsa man, uwa pa ka makabantay nga nahimong ungo si Johnny? Ha? Kuan? Day, kausa nga. Kakit-kiton siya tao. Mao ba? May nalang gani kay nakadaga ng iyang iyaan nga si tiya ni Alicia ug ang iyang ikagaw nga si Puldo. Mao ba? Unya, nagsigi siya og singgit nga dunay gustong mugawas siyang baba. Unsa man? Lungkaw man kuno. Kun mauna, naungo na gid na si Johnny? Ambot lang ka ha. O niya, wa ka mahadlok niya. O man. Kay di man namang unay og silingan og higala ang ungo. Si Puldong iyang, og ang iyang iyaan. Ang ano iyang mga tagkit-kiton. O, ambot lang. May nalang gani kay nakadagan pa sila. Kung sabay, imong gisultihan si Milchi, anak. Oh, proud man ka nga ngan lang kag ungo. Aw, oo. Ano niya? Wa siya madlok. Mura siya nakurat bay. Maayo noon nga magtuo siya nga ungo na gid ko. Aron di na siya papaduol na ko eh. Kaya usahay ba ya? Sumuka naman ko niya ba? Magsige magpangutan na bahin sa kong kinabuhi. Ang naghimo man na siya dokumentaryo bahin sa imong pagkaungo. Dindo! Oh! May lain ko na diskarbahan bahay ni Johnny. Unsa na sad na ah? Nagkasulti mi og ang tumboy niyang amigo. Kato ganing Mikmi. Oh! Og siya ang misulti na ako bahin kang Johnny. May piso na sa langgam ang iyang tutunlan. Unsa? Lagi! Misulti si Mikmik na ako. Naganahan na mo kitkit og tao si Johnny. Oh. Og si Poldo og ang iyang iyaan ang gustong kitkiton ini. Dali! Adto ontos puldo! Lupilo. Unsa mo di mong tumong sa pagpapicture ini mga pataya? Gusto. Lo, unsa man gyud imong plano nako? Ngarang imong manggipasunod nako ang imong mga imong payag ug ang imong pagka sepulturero. Ngano man? Abay, di pa maday lagi ka sa silong sa atong payag. Oh, nga naman kung imo man ang gilinyas bangko ang mga pictures ni Lolo ni mo Pilo. Ako ni silang gitunan og maayo bay. Nganong maora man ni pictures nga gibili ni Lolo nako no? Nganong pulos man picture sa musoleo? Nahibaw na ko. Oh. Ngano man? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!